Boss, payo ta ko sa motor ba kay murag di man mandar no ni. Di na ra kong tinulod ani da. Oh, basi og nabali asiti ani boss. Boss, pagtarong boss kay obi ko nagbinuang boss. Maog rang wala mandar boss kay basi wala ni matchin sa oil. May pang tagiya murag change oil pa ni motor. Oh, murag wala ligo ang motor oh. Pagor man gi-change oil boss god. Una pa ni stagiya. Basi nabawog ni ang kuan boss iyang gasolina wala di na mandar. Pagtarong dia boss. Karon pa ko kadungog nga ang gasolina mabawog. Wala ba ni COVID boss kay di mamandar. Aw, karon pa ko kadungog boss. Ang motor gi COVID. Karon po ka nagpaayo nako. Pagtarong dia boss kay gabi na oh. Magsugat ba kasong kabit. Unsay maayo boss og ato na ikuan boss admit. Unsay pagtuon mo na ikong motor? Tawo kay mong i-admit. Kasi pagtuon mo tao ra imong i-admit basta pang motor oy. Ikaw boss, kanina ra tanina ayo. Wa pa kay daghan istorya. Ayo pa kay tuwa no nya wa pa ni naayo. Basta pag ayo nako boss nga wala ka manaog niya. Aw, unsa om nagupag naog boss nga kagaingon panaugon ko nimo ani. Nya usa pa gid boss. Na ako siyuta asa pa ko panaugon ani. Mister kasultian boss nagulang naman ka. For your information, ang tigulang nasungkod na na. Unsay maayo boss og ato na yung kuan boss kinilohon tag 5 kilo. Boss, pero o ginantang na hisgutan, baligya ko na nimo. Andare sulod imong motor sa kantangan boss nga kadagko ni tul-ano. Apay kining kanyoto nga dako pa sintriol. Aw, ugmaw man na boss, may pagmupuli lang ko kay hapon na kayo. Ato la iyo hanot kay murag suko man kay ka. Unsa kitay gubaan ni boss? Mangutana kanina, mangutana na pud karon. Magsigig balik-balik, mo tag panit na. Victor may ka boss. Matanaw taron suko-suko na pug ka. Di niya ko nahiyoon ni motor noon. Nga motor nga klabira na ka. Unsa man boss? Ayohon nimo niyo, sawayon nimo ni. Dili. Ato na ayohon boss ug ato ko sawayon. Boss, pagtarong boss, hapon na kayo. Maayo ka o dili? Di na ko maayo boss gabi na boss kay kani manira na may boss. Mao man na boss. Pagmuli lang ko, kung may bilin kong motor. Tao hay, kini bilin kay ako ng kilohon. Kuha ka na po niron, tag 5 kilo. Bagor ni ay. Siguro ni kuan boss kini karburador. Basig na bawog ni mon kuan alaim. Basig na bawog ni ang kuan boss gasolina kay mo na di na mandar. Unsay maayo boss ato kas kuan boss. Unsay maayo boss ato kas kuan boss. Permase para maayo ni mong motor asa lain. Ugmao man ni boss. Isa. Sulod ni kining imong motor kantangan boss asa lain to. Pagtarong dia boss. Magay unsa ta? Isa. Dili na boss kay hapon na boss. Kanya usapot kay kana manira ni boss. Boss kay isa. Pwede ko mangayog number ni mo miga. Kada adlaw ko ni mo mangumusta. Bisan ang sa tuntok nga di makasamo. Anli at topic baby di ka maglato.